Okay, kay mga katugsok no, may buntag na kaninyo lain na sa ladlaw sa panarbaho ni Tutong Tugsok karong adlaw. Nya gikuyog ni kuron sa tuang gikanan sa nakong ilas diri sa muang dapit. Mao ni siya adto mi siyang umaron mananggi na sa dang inyohang idol nga si Tutong Tugsok. Nya karon na ni daghan mi sakay mi sa multicabron siyang anak. Ano yun, adto mi padong sa manaw ni giniyang inahan. Nya ang kaila naman mo anang tapad sa iyang mama ni tagianing kana. Ang kanang green naka-green mo na prinsesa ni Tugsok. Dili sa buong kalibutan, no. Okay. Sa dili pa nako sumpayan nilo kay to pa may padong sa uma ang kining amo ang gi kuan ron kining ako ang gi pakita ninyo ko naapan mi sa karsada ron nga padong pa mi ngadtong paingon nya atangin ninyo ni kay lain na sa niya pa nga buhi nga atuon sa dito tong Tugsok mananggi mi sa iyang mais ani sa ako ang ikupat nga ginikanan diri sa amo ang dapit. Oh. Oni siya ay barkada sa kuang maguwang nga si Manoy Andrio. Sila ay kabats ani niya. Mori giila sa nako nga ginikanan niya pun kay maguwang ra man ako. Oh. Nya adto mi siyang kuma nya. Yun ani magining paningabuhi mga Katugsok ko. Paninghanlan sa paningkamot para nga mabuhay bisig ilin lang kanang og sa kuan pa ilin ako na asawa may pangani. Okay kayo. Mani siya mga Katugsok ko na dahil ano, kasakay namin yan yung kan, padong na gin may dudoon na lang. Ya, mani gingon nga sa adlaw-adlaw nga yan na lang paningkamot ato gining buhaton para ninyo. Okay? Nya subaybaya o gatangin sa inyo usbon ako daghan kayo salamat sa inyong pagsuporta sa gawang channel Tutong Tugsok TV labi na gyud sa among main Janwa Mix TV Tres Bokak. Na. Nami. Niabot nami sa niabot nami padung sa amo ang kanan liko ng multikab di Simang. Tora mang karsada Di Simang ni siya pusaka kanina sa bukid. Kaya padung na ko to saka. Op kuna utong Okay. Wa na kabot diri ra giday taman. Okay kay mga Tugsok nya. Tungod sa kawad sa pobre sa pagpaningkamot mao ni siya ay among sudan karon paing ato. Amiga Sardens. Naraday ang ihang ang amo ang driver sa multikab anak sa datong ako ang tapad. Mao ni siya. Apel to ay pinisinggit na usa sa na idol sa mga si Tonyo Humabaw Baby Junior. Mao to siya. Tonyx. Okay kayo mga Tugsok adto na mi. Tangin ninyo ni sa akong channel usbon ako way puas na pasalamat diya kaninyo. Kung wala mo wala sad mi. Wala si Tutong Tugsok. Okay mga idol na. Padung na mi ngari kani mao ni siya ay padung na ngadto sa uma. Para sa Mount Kitanglad. Siya ni para asa ni? Para asa ni siya? Para sip ni. Mao sa ni siya ay nagkugi pod para siyang pamilya mga Katugsok ko. Yan siya Kini nga tao kugisan gyud ni siya. Mao ni siya gitawag og banat Bisaya. Kasi na ya. Kasi may kasulti brad nya, penting gyud mo kugihan Okay, mga Katugsok lako sa bidari. Ulit. Okay, murag padong para ba mi sa amuang toyo wadto sa uma. Karon mga Katugsok mo to siya kini katong tuhan na baud di tagiya sa dining umaha kana. Ano rin? Mo na siya tagiya sa umahan. Bukid ayo. Pero tungod lang sa paninghanlan sa Tutong Tugsok. Tabang di siya og sanggi ro adlaw. Para ang ugyaw naguna. Kita yo. Sa tubig
siya mga katugsok nga gilayon ng gid sad ni wa pa gani may katunga sa mong giadtuan oh awang akong mga kauban oh padung babaw luya na pero tungod sa paninganlan sa paningabuhi ato gini siyang himuon para sa tuang pamilya. Oh, tara. Oh, yung anak siya ka pinangga sa siyang message no. Ato ang gikanan no. Muna siya oh. Ang pagminahalay na arigid sa tuwas bulingo no. Di ba mga tubig? Tuwas lugot. Ngita ka tubig. Nga naarmas lugot mga tubig. Diba mga katugsok oh. Oh, mo na siya. Oh. Padong namin ito. Dul-duol na sa iyang garden. Mga kamaisan. Patag naman tayo dyan eh. Oh. Karoon basta ko kare dre. Na karoon limokon dre no. Dagan langgam dre limokon. Manda itong gada siya. Dibumbang usa. Aduh nga to. Ilang umah, oh, nag-una to amo ang anahan. Na naman sa akong channel. Nasa tutong Akong channel na Tutong Tugsok TV. Apil-apil lang tanah niya. Oh, muna siya mga katugsok ang pormada din lapita. Oh. Oh. Wa kay makita niya dili mga kahoy sa palibot kay bukid-bukid man eh. Ara. Unsay ngan aning lapita dire? Anton Tower deh. Pwede na dire agi on Anton Tower. Mau ba? Daghan manggapom adto god. kita orang nge-vlog. Kembuntut nih ya. Siya. Mau na siyang mesan. Dulu na lang mga katugsok. Luya yung idol. Bro, okay ra kay ma'am ni gitawag o paningkamot para tungod sa pamilya. Bisig asa kita. Sa ako nang gingon mga katugsok nga inadlaw-adlaw na mo di pahinganlan amo ginang buhaton para ninyo aron pakita sa mo og unsa ang among kinabuhi diri dapit sa mo ang ugalingon. Oh, nara. Oh, kita nagsugod ang uma. Oh. Sinigitay na yun anak ang dumi sa bukid. Oh.
Kita ya. Oh, kamote. Hapit naman din ni unod ng kamote ninyo, no? Ah. Mode. Mode hapit na ni unod guys sa una pa din. Mga katugsok mo ni. Oh. Ah, bro. Ikaw na na. Nedre, sampit ako ang mga ako sang kabro na dito speaker so. Itong man siya mag-uuma gyud sa diri na pitas man kita yung payag kita. Dako kang hinlo no. No? Grabe hinlo diri na pitas sa Tibuok. Among lugar, mo ni pinangalan niya sa Bayano. Ini siya mo ni Sanggion. Mo ni amo arong Sanggion mga katugsok. Oh. Paano? Oh. Mo ni siya mais. Oh. Oh. Okay na. Bro, menangge ta bro. Abay. Abot na rin kay menangge may aring mais ni Manoy. Hawan kayo. Kato ang singgitan ako tong kabro nako sa kuan guardian. Mo to siya ay ako sang suod na igaagaw gipunto na sa side sa kong Paris niya. Side san nako sa kong amahan yang amahan mo nagsuon sa kayo, igsuon kayo. Mura namong ali ba nga among mga kanan suod kayo. Basta mao ni siya mao sa ni siya kanang nagkuan sa ako. Suod gyud sad ang amo ang kanan sa akong maguwang pod. Pati sila may kabat sa ani. Mo ni ihang umma diri, mo ni amo ang Sanggion ron. Purya buyag di amo ang Sanggion. Kuan gyud mo gini pangonsumo. Gikaluyan gyud sa kahitasan oh. Kamakaingon na oh. Puso oh. Himsog ang puso sa mais. Huh? Oh, arita sa arito na magsugo dito oh. Ana kadagko sa puso sa mais. Yun anak ni siya oh. O gusto sa kag-utanon. Oh. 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 Mo na siya. Oh. Gusto kag dragon fruits na apon. Oh, naay dagong pros. Oh. Naani tanan. Kana day siya mga katugsok kanang naing ito mga buntod. Mao na siya anhaanan sa tanang mga batanon karon. Nya ang gitawag na siya og Stone Tower. Oh. Nya na sa ko mo istorya kay matrabaho pa man ko. Oh. Oh, may dagon sprot oh, dagon strot. Dagon strot. Oh. Og nana ni siya bunga dagon sprot. Wa pa may bunga dagon strot. Bungot sa ok na matong. Okay kayo. Okay kayo mga katugsok ha. Ako sa ninyo butang kay magsugod sa misa mo ang trabaho kay oh. Nagsugod na sila oh. Oh. Kita niyo? Nya lisod sa kay ako ra may di mo sugod. Nagsugod naman sila. Gihan kay akong asawa mga katugsok. Wa may bugas sa amo. Wa ko na bugas sila ha. Bungot sa okok. Nya nga ba? Hinday kay murag nakapugas sila. Sila? Kami na baon. Na dito na adi ato at bang ay. Kana ba diha? Oh, nag-off umara diha. Na po dito. Grabe mga katugsok ay. Mao gini siya. Kana mababaw. Yo, kugihan kayo mga ako ang mga kauban. Ako rin giwa kakugi. Wa pa magig ko ka. Po bisig usal na puso. Pugas nila katong uwan nalipay ni uwan. Ito say anak niya nga ningita sa tuksi. Okay, ito banganay mo gini diri nga tugsok. Oh, kita. Kita ni mo giunsa pag sakli nito tong tugsok ning puso. Oh. Pasti deh mas tira ako na yun. Manay ingon ko nga. Sinanggi ay. Mo ni gitawag nga. Ug sa kuan pa ni.
awit nga naguluhan diri sa kamaisan. Bungo ta ok ni matawon. Ngayon ako taong na awit ni nga sanggi man ni. Ano sa ako? O gihatag. Oo mga puso mga katugso ko. Mao ni income. Girasya ni gikan sa kita saan. Walay masaylo ana. Oh. Ako lang gipakita nila kung unsang ako ang Oh. Ini siya. Kining na sayota, mo ni siya. Yun ani ang paningabuhi namo diri mga katuksok. Ni bunga na. Amo na sa sako amo ni. Maguwang. Mo ni nga patabang tadi. Sa una grabe suga na ko mudag sanggi ay. Karon nga na hinay naman ko no mudag sanggi naman. Dako pa man kay ko ato sa una gud karon gamay naman ko. Anak ni. Okay mga katugsok. Nago doon yan. Okay. Grabe na paninalan mga katugsok. Ni ani ni. Nindot sa kay sanggion ganahan ka kay 14 hinlua sa area. Way sagbot. Pure buyag lang. Mo na gi timailhan jud nga ang tag-iya ni. Grabe ko gihana jud. Ay siluin na nasuluyon mo. Okay, anugon kayo, grasya na. Laluuya. Wala ang dariya. Wala daw. Ngita kag unggoy kiri nagpakpak kay. Ngita kag unggoy akong asawa. Naara siya dool. Kumay kan ala kay gwapuha sila nako kay ngano kuno ang unggoy ni abot dito siyudad. Okay, wala kitugsak no. Dole siya ay galingon. Oh, kita mo. Idol. Idol ini. Oh. Aning mga tugsok amo nang gisud among langgi. Oh. Wala ko pun ang sako kay daog. Ani gini pengen buhe ulah tugsok. Ito dispayak kay karena di magtakuan. Oh, naya say grasya oh. Mane grasya nga ngono sila si mane yo. Okay kayo. Oh, pa sad to ka ono. Nga unsa ta mahaw sa mi kay wa para ba mi makakaon nang kaumot kayo. Isda ni. Ya ang giputosan ra ba sa isda na mo lata. No, ano? Ni tunol pa. Pati na may asudana na mo ni. Mao ni siya sudan nga di gid malimtan mga katugsok ko. Gikan si gamay pa ko hantod karon gamay lang gyapon mo ori gyapon sudan. Meanwhile, Okay mga katugsok kanang manang relax ako kay man pa magkaon no. Ya karon sila nagsugod sila pakpaksad niya. Mao ni siya amo ang trabaho kana mais. Indot kita na ano, isakay sa amo ang balay. Nya mo pahuway sa ko bunlot to mo bira ko kausaron. Mo gusaksako ako ang kwaon dito sa ubos. Sa ubos na. Kwaon ko niya. Madto ko sa ubos na. Silang lay ko ibilin dre. Ang ako ang prinsesa. Wala siya. Yang yaya na. Okay. Kita to yahang ikade chat out ikana ka sa gawas na imong mamaw. Tan-aw sa channel Totong Tugsok TV oh. Kuan sa Singapore. Shout out ko diya sa Singapore
ni Grace Pacquiao. Okay, pampeng daday kay may gilayon ka dahil mong mama, imong papa to adito sa kuan na ra imong payag. Oh. Okay ra kayo. Okay mga katugsok, sit out na ko tanan ng ako ang mga subscribers o followers, supporter sa akong channel Tutong Tugsok TV ingon man sa min Janwa Mix TV 3 Bukak. Daghan salamat. God bless kaninyong tanan. Amping mo tagsa para sa atong pamilya. Thank you. Hallelujah. Bless the Lord.